Hello mga kaigsuonan, may adlaw sa inyohang tanan. Kita bitaw og moingon ta og nga nahigugma ta sa Ginoo, atong ipakita nga nitahod ta sa iyaha, dili ta magsigig pabadlong, dili ta maghimo og supak sa iyang kabubuton aron malipay siya. Ingon ana kung naatay gihigugma baya, bisan diri sa kalibutan ug naatay hinigugma, dili nato siya gusto nga masakitan. Hinana pod ang Ginoo, gusto niya nga dili nato siya pasakitan. Nag-ingon bitaw dinhi sa John 14:24, ang wala nahigugma kanako dili motuman sa akong gisugo. Kisabi ang gisugo si Jesus Christ. Ang mensahe nga inyong nadungog dili ako kundi dili iya sa Amahan nga nagpadala kanako. So mao na ingon sa Almighty Father nga kinahanglan motuman ta kan Jesus Christ kay isa ra man sila. I and my Father are one. Isa raman sila, kinahanglan tumano nato ug unsa toy gisulti niya sa iyang gisugo nga mao si Jesus Christ. Dili ta mo ingon nga nahigugma ko kan Jesus Christ, nahigugma ko sa Ginoo, pero sukwahi di ay atong gipakita, puro pasakit. So dili pod siya maayo, dili ikalipay sa Ginoo. Gusto nato nga ang Ginoo malipay sa atong kinabuhi, nga sa dihang iyatang gihimo malipay pod siya nato. So maura to, salamat kay sa pagpaminaw. God bless.